mas maayo pang impeachment ni Vice President Sara Duterte kay paspas kayo. Ang ilaha mga sukindig pa ng pagtuki. Pero ang investigasyon ganis flood control, ha? Ang investigasyon mga sukindig pa ng flood control nga kaning mga congressman nga uban nga matod pa na involved, portig yung hinaya. Hinay pas ulan nga inday-inday, ha? Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Dere sa tuang tulumanon, tungod kay duha ka mga impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte, gideklarar na nga adunay probable cause human kini nakakuha og unanimous votes diha sa justice members. Apan matod pa mga sukindig paminaw nga wala gyud madayon og able ang green o misteryoso nga box. Ha? Tungod kay matod pa nagduha-duha og nahadlok ang mayoriya nga ilahang ablihan mga sukindig paminaw ang malita ay ang kahon. So kaganiha mga sukindig paminaw, gideklarar nga ang kaning ni ang dunay probable cause, ha? Onya ang desisyon mga sukindig paminaw kay ganiha man gipahigayon ang lain nga clarificatory hearing diha mga sukindig paminaw sa Justice Committee sa Kongreso, ha? Kasamang Nestor. Dito ganina gibotohan. Pero sa wala pa ni order mga sukindig paminaw si ang chairwoman sa maong committee nga si Luistro nga kuha atong box dito. Ang sulod sa box kasamang Nestor wa ta kahibalo unsay sod ato nga box, pero matod pa kay gikan man to sa BIR mao kuno to mga sukindig paminaw ang income tax return. Income tax return ni Vice President Sara Duterte og sa iyang bana. So mo na nga gibutuhan dito ganiha unsa man ni ablihan ang box or dili. Nakakuha og 38 ka mga membro ka mga congressman nga dili sila uyon nga ablihan ang maong box. Uno mga sukindig paminaw niingon na kinahanglan ginang ablihan. Kinahanglan na ginang ablihan para nga makahibalo ang taong bayan, ha? Ana maoy gi-insister gyud balik-balik ni Congresswoman Laila de Lima, ni Tinio, mga sukindig paminaw, ni Chiljokno, kato mga congressman nga membros makabayan black. Nanay uban nga wala mo butar, ang uban ng mga congressman, wa sila musugot nga ablihan ang box. Nganuman, si Attorney Mans Carpio, ang bana ni Vice President Sara Duterte, ni dagan mga sukindig paminaw dito sa kanang nang ni-file sila dito o kanang naang petisyon. Ni-file o petisyon dito sa korte kasamang Nestor. Nga kanang nang ilang gi-question ang amlak ngano man nga ilaha man nga kanang naang gipadayag nga kanang naang doon naman tayo secrecy law akabahin kasamang Nestor anang naang bank transaction. Kadili pwede nimo ba nga di nimo pwede ibutyag kasamang Nestor ba? So dito ang uban nga mga congressman niingon nga kanang bisan pa og dili na to ablihan ang box, doon naman gyapoy probable cause. Og ablihan na to ang box at least makahibalo ta og tinuod ba kato mga reports nga nanggawas nga dunay mga transaksyon nga mga gidudahan nga mga transactions sa bank accounts mga sukindig paminaw. So ningon uba mga congressman kung ato nang ablihan onya doon na tay secrecy law, so basin og maigo ta. So base mateknikalo na sa daan dili na sad madayon ang impeachment, ha? So nakaapas sad ang uban ng mga congressman. Nakaapas ang ubang congressman mo to nga 38 ka buok congressman nga dili o yung ayaw lang ng ablihin ng box. Ang Senado nalay bahala ana dito. Mo to in town nga kuan in town nagmugot in town inday Laila de Lima ta.
Pero wata kay balo gidrama ra sa to nila kasamang Nestor. Wata kay balo gidrama ra sa to nila nga sige ha ikaw day Laila Dilima kamo nga membros Makabayan Black ha kamo maoy mo insister og baayo nga ablihan gyud nato. Nya kamong uban mo ingon pod mo nga dili na to ni ablihan aron nga kanang nga ang murag nindot kuno paminaw na tong hearing ba. Ano man kanin tanan sinabutan na nila oy. Kanin tanan sinabutan na nila kasamang Nestor unsa sunod nilang move. Ilan na nang gipang sabutan tanan. So muna nga nagpresentar dito, mayo tinuong pagka-acting, mayo tinuong pagka-direct, ha? So muna nga dili sila gusto nga ablihan ang box, ha? Kay wata kay balo kasamang Nestor unsay sukwan sa box pero og malita pa to murag ilaha gyud tong og malita pa to dito murag sila tanan ablihan gyud to nila. Gipapili dito yun sa man, pira o kahon, ha? Samtang sa laing bahin, atong hatagag pagtagad kay gikumpirmar sa National Bureau of Investigation kon NBI nga dili altered og splice og AI generated ang video ni Vice President Sara Duterte. Diin isulti si Vice Presidente Duterte sa iyang paghulga sa kinabuhi ni Presidente Marcos og sa iyang asawa og ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Presentar ganiha dito kasamang Nestor. Sila nga hearing kaganiha ang kadtonto ang video mga sukindig paminaw nga matod pa si Vice President Sara Duterte gihulga kuno si kanang na Presidente Marcos og si Lisa Marcos og si kanang Speaker Martin Romualdez. So ningon ang NBI, report ni NBI dito sa Congress kaganiha nga kana dili na AI. Kana nga video tinuod gyud na nga video gikan gyud ni Vice President Sara Duterte. Katong conditional ba nga katubang ningon si Vice President Sara Duterte nga duna na koy gi-hire, duna na koy gisulti di ay duna na koy gikausap, duna na koy kinausap, Kung ugaling kasamang Nestor, patyon siya. Dunay mahitabo niya, kung palitag mamatay siya, wa siya laing gidudahan. Ang nagpapatay niya, maukuno si Presidente Marcos, si Lisa Marcos, o si kanang Speaker Martin Romualdez. Muna nga, doon na siya kinausap, nga, og mamatay ganiko, patyon po ni sila. Sabi sa isog kaysa Sara Duterte. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Niya karon ang Supreme Court mga sukindig paminaw ni pagawas na sa ilahang klarifikasyon. Adunay pagklaro karon ang Supreme Court kabahin ni adtong pulong kabahin sa pulong forthwith. Kanang forthwith kasamang Nestor na viral man na katong forthwith ba? Katong sa impeachment ni Vice President Sara Duterte last year. So kanang forthwith nga gihingusgan yog maayo ni adtong mga kana bitawng gusto gyud nga mag-trial na ang Senado. Kabantay ka ato nga katong unang hugna sa impeachment ni Vice President Sara last year na adto man to dito nasaka man gyud to dito sa Senado unya wala dayon to kana bitawng kanang maaksyon dayon sa Senado tungod kay padulong ang Senado ato mo kuan mo break sila hang sesyon. Padulong mo break ang ilang sesyon kasamang Nestor. So muna nga ang kadtong mga uban nga magusto gyud nga mag-trial, gusto gyud nga mag-trial ingon sila nga naman nga naman as konstitusyon nga forthwith. Kana bang immediately, kana forthwith kana bitang immediately pananglitan hatag na dito mga sukindig paminaw sa Senado kinala aksyonan gyud ayon. Amo na gingon giklaro karon si Supreme Court. Giklaro karon sa kanang Supreme Court mga sukindig paminaw nga kanang ang pasabot anang forthwith within a reasonable time kasamang Nestor. Within the reasonable time hatagan ang Senado og panahon nga kanang ang magpreparar pag-convene ana mga sukindig paminaw ng impeachment. Dili kay kanang ang dinudo wa pa gani makapatahi sugda na dayon wa pa gani makapatahi silang tuga. Kanto na namang ko yung mga kaila sad nga mga amigo dayon
Na gusto lagi nila kay agkuan po kayo kanang gusto nila nga kanang naang kanon si Vice President Sara Duterte ba i-trial gyud dayon dito sa kanang naang Senado. Murag mo bitaw gadudang uban nga basig mo nay usa sa mga hinungdan nga natangtang mga sukindig paminaw si Chis Escudero pagka Senate President. Kay kadto nga time panahon to ni Senate President Chis Escudero, nya kanang naang pinglakson, nasa pinglakson mga sukindig paminaw. Gusto mo ganito niyang ikuan ang pero kay wala pa man to kadaog ato nga time sila lakson. Katong wa pa nakadaog katupang pag forthwith ba. Nga wa pa gani na human mga sukindig paminaw og tahi sa ilahang robe nila. Pasugda na gyud dayon pagkaapurado ba pud nila. Apurado lang kaayo ka sa mga nisorso. Karon ato ning atangan Ni atangan mga sukindig paminang impeachment ni Vice President Sara Duterte kay aray dire i-trial i-trial mga sukindig paminaw si Vice President Sara Duterte aray sa Senado. Ang iyasang amahan i-trial po dito sa ICC. Gadungan maning kalakiha mga sukindig paminaw. Ang pizza wa pa hinuoy gikatakdang pizza. Pero ka Duterte dito, doon na mga pangalan sa tulo ka mga judges na maoy mo hukom mga sukindig paminaw or maoy mo kanang mo judge sa trial. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Okay, onya ang atua mga sukindig paminaw nga niining singabot nga krisis. Mo unta ni angay tun-an sa atua nga mga congressman ba. Kay kining atong congressman mao man ni ang mupanday balaod. Although ang atuang taga Department of Agriculture, ang atuang nga DA naglihok man kuno. Pero mo na nga aton suportahan pod pinaagi sa atuang mga magbabalaod. Sa atua kasamang nistor nga mga kanang naang mga congressman. Galing atong mga congressman karon na busy mas impeachment ni Vice President Sara. Na busy man. May kamo diha atong mga naminaw na tos mga taga-district. Naminaw na tos taga-district diha. Niini karon kamahal sa mga palitonon unsa man ato makrudo gasolina nakadawat na ba mog ayuda diha naabot na ba sa inyo ang ayuda ang fuel subsidy wa pa. Unya ni duaw na ba ninyo diha ang inyong nga mga congressman nga mauni atong buhaton panahon ron sa tinggutom panahon nga nagmahal ang palitonon giduaw ba ta diha sa tuang nga mga mayor at tuang nga mga congressman unsay mga pagpangandam, unsay mga paghalubilo sa mga kaigsunang mga kabos, or unya ara mo halubilo og panahon nas eleksyon. Karon ang ilaha mga sugindig paminaw nga mas gitininuod pa nilag maayo ang impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Unya wa may problema na kay way problema ng impeachment kung kanang patas ba? Patas. Tanawa ang mga muna nga kita nga mga naminaw, kita nga mga ordinaryo nga mga tao, tanawa ra gud, do na tay reklamo des barangay. Do na tay reklamo, ireklamo na to ang kapitan, ireklamo na to ang kanang naa nga mayor, do na tay mga reklamo diha. Do na tay reklamo sa barangay sa kapitan ana. Dili makasulbad silang uban maaris DYHP town. Nganon dili man nato iduol diha sa mga congressman nga mo imbestigar man sila kaso. Ngano man nga dili man di man lagi makakuha na inyong congressman bisulay kuno do na mo mga problema diha sa inyong barangay nga labi na ang inyong ireklamo ang mga public officials. Doon na mo yung mga reklamo diha nga wa aksyonis barangay mo na sulay ko nagduol ang mga congressman og maduulan ba. Nya og dili gani maduulan padungog-dungogi dayon ino nga may rambog na malita da. May ramog na malita.
Kay mag-imbestigar mo, unya, kita lagi nga mga kanang naang kabos nga mao'y nagbutang nila diha. Ha? Kita nga mga kaigsuunan nga mga nibutar nila, kita mo'y nibutar nila diha. Unya, doon natin reklamo sa ilahang balay, silang opisina. Ingo mga, wala diha si Kong. Wala diha si Kong nilakaw. Bago rin yun nakalakaw. Ingnon pataka sa mang Nistor nga, bago rin yun nakalakaw. Sak narago diha sulod ko. Ano man nga gumakadaog ng congressman, mahimo naman hinoon silang allergy na sa mga tao? Antay ka kasamang Nistor? Mga ordinaryong tao, panaos eleksyon at tuon dito. Besan og kanang nabulingon pa na imong kamot kasamang Nistor. Besan og nang laba ka dito, makitaan ka dito sa congressman nga mosud-sud sa mga hilit-hilit. Hala, lamano. Unay mga tigulang na po, lantaw nila murag nga, mga senior na, halaga amin-amin. Pagkabagagnaw. Ang ano man, nakahibalo sila nga kita ulog-ulugan. Ito na lang ang kunon, God. Kita ulog-ulugan, mi kita. Saon taman ka sa mga nisal mo na nga, karon saro og dili ta malikson. Sarog di ta malikson ka sa mga nisod, dawat yapon tag kwarta. Kanang kwarta aton dawaton. Dawaton na to ng kwarta. Dawaton na kanang kwarta, bonus na lang ng kwarta sa politiko. Kaya sampai sa dakog, tagang ko kwarta, dawat ko, oy. Pero, dili sila makadiktar sa ato ang huna-huna o kasing-kasing o kinsa atong butaran ka sa mga nisod. Ayaw mo padikta, mahadlok nga, makita ra bagyo dito sa kumilik, nga wa di mo ni butan, dawat mo kwarta. Istorya ra. Pero adto na kas mga probinsya, tinuod ng dunay hudlat-hudlat. Hudlaton ka kasamang Nistor, labi nag no vote ibot, disgrasya kagyot. So atong mga congressman, mauna nga dili makaakatar og tarong nato nga mga kabos, nato nga makatawhan nga mga Pilipinhon, tungod kay tuwa dito na busy mga sukindig paminaw. Tuwa dito sa Kongreso, unya, okay unta, kanang ilang gikabisihan, para nas kaayuhan sa atua nga mga kaigsuunat. Karon, sige sila hearing, pila na kabulan, magduha kabulan na nga, gikan pagod atong, sobra na di ay, gikan pagod atong tong February, March, April, lagi mga duha kabulan di ay, ang hearing sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Why problema na kung si Vice President Sara Duterte tinuod nga niwalda sa kwarta nga 612 million niya, angay og matarong atong paninglon. Kay kana kwarta man as katawhan. Apan, asa man ang confidential fund ni Presidente Marcos nga kada tuig adunay 4.5 billion. Unya, asa man ang trilyones mga sukindig paminaw nga kwartang gipangkurakot sa flood control. Nakulakot na lang. So kaganiha, ang katapusang hearing dito mga sukindig paminaw sa kanang naa nga sa Justice Committee, kasamang Nistor, unya, moto ang katapusang hearing sa gitawag o clarificatory hearing. Onya, wa man gihapon nito nga si Vice President Sara Duterte, kay ganiha, ilaha mga sukindig paminaw na hukman nga, doon naging probable cause, bisag wala nila ablihi ang box. Mana ato kung kanon, ato ang tanawon sa nga kani, at ason paminawon ang katong pagdeklarar nga, katubitaw pagdeklarar kasamang Nistor nga, kanang naa nga doon ay probable cause. Ato sa kunong kuano, atong paminawon gusto kasamang Gerald Palihog. Atong paminawon tunto ang pagdeklarar nga dunay probable cause, no? Sa impeachment, batok ni Vice President Sara Duterte kasamang Gerald, be. Atong kano kasamang Nistor kasamang kane kana, be. Amon niya katong padeklarar mga sukindig paminaw. Okay, to kunong kuano kasamang Nistor, be. Was sent to Attorney Nathan Cabrera, complainant in the Cabrera impeachment complaint on April 21, 2026 at 3:16 p.m. There was no acknowledgement from Attorney Cabrera. That's all, Your Honor. Madam Chair. Thank you, Comsec.
We are now proceeding to the first item in our agenda, and that is to resolve the matter that was laid on the table during the April 22 hearing, the question of whether or not to open the BIR box. May I direct the committee secretary to bring to this table the BIR box. Katong kuan ha. Kanin ni asa kuan ni katong tuang sa box ni kato kono usa ka sa manjira katong 5 minutes kono nga kanang naa nga kuan. Ito kono kuanon sabi. Kay kaning ni nga kuan ni siya. Una ato kanina mo na nga dunay probable cause unya butuhanay man sila kasamang Nestor. Ilang gi nagbutuhanay sila mga sukintig paminaw sa kanang naang kuan. Nagbutuhanay sila ni ining sa aduna ba'y probable cause o kanang naang wala. So ang uban bisan og ingon sa ablihan nato ning box. Ang uban mga congressman gusto kayo ga harap-harap intawng ablihan na box, yung pang uban ayaw lang usa ka. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Ang hisgutan natog tiwas tuha kay kanang na ang kaganiha unsa may mahitabo ani. Unsa may mahitabo kasamang Nestor nga gidikuan naman. Gideklarar naman nga adunay probable cause gyud ang duha ka mga impeachment complaint batok mga sukindig paminaw ni Vice President Sara Duterte. Pero ganihan ang isa mga kuanoy mo nagingon nga unanimous ang ilaha kasamang Nestor unanimous decision. Unanimous votes mga sukindig paminaw ang gihimo kaganiha sa mga justice members. Diin adunay 53 ka mga congressman nga maoy membro ni anang maong komitiba. Ang nibutar ka sa mga Nestor oy, wala gyoy kanang duha-duha sa pagbutar. Nga kanang naang adunay probable cause. Biko na kanini atong paminawon be. Ato ang paminawon mga sukindig paminaw. Ato aran nga i-credit sa dini nga mao nga video kasamang Nestor be. Sige kana be. Okay. For those who are voting in I move for the determination of probable cause for the Sabalia complaint. There is a motion to declare the existence of probable cause in the Sabalia complaint. Is there any second? Second, Madam Chair. The same has been seconded. Is there any objection? There is no objection. Why objection? I understand that this is a unanimous vote, but nevertheless, for accuracy of our record, may we request the justice members to raise their right hands. For those who are voting in favor of the existence of probable cause in the Sabalia complaint, please raise your right hand. So halos tanan gyud. Sige, isang kamot. Isang kamot sa nagtuo nga ang impeachment dunay probable cause. Isa sila. Tanan gyud, Kisa man ni mga congressman ni, nana. Nay uban nga ni isa nga mura og mabara kayong pagkaisa. Ang uban pod dunay taas kay pero si sindan niya taas kayo gyud, si Tinio, pero si Sindania, si Jokno, medyo, taas. Layla de Lima, mababa ning iya, pero ang uban, pag ingon nga, sige, isang kamot, una gidag isa si Inday Layla de Lima. Sumon ha. You may put down your hands. Okay, abante, ngisi na. For the record, nobody registered an objection. And in accordance with our rules, that means that the motion is approved by unanimous vote. Nevertheless, for purposes of our records, let me place on the record that there are 53
Justice members confirming their support in the motion to declare the existence of probable cause in the Sabalia complaint. So ruled. Straight to the point. Okay, so na ila na desisyonan mga sukindig paminaw. Ilahan nang gi-rolled na niya mga sukindig paminaw ni ang mo'y chairman sa Committee on Justice si Luistro, Jervil Luistro, tungod kay pag-ingon nga, sige, isa ang kamot, kinsa tong mga nagtuo nga adunay probable cause sa impeachment complaint batok ni Vice President Sara Duterte. Isa tanan, wa ginabilin ka sa mga niso. Pero kani wa ni nagpasabot ha nga ni isa sila, wa ni nagpasabot tingali nga ni isa sila kay nakadawat po sila sods malita, wa po dagway. So mo ni ang 53 ka mga congresswoman. 53 mga sukindig paminaw kabuok. So mo na nga ang may tabuan ni may tabuan ni kasamang Nestor na impeach na ba? Wa pa. Wa pa. So doon na pa ilaing hearing para mga sukindig paminaw ilahan ng pirmahan unya man kuno sa o dili May 4, May 11. So pagpirma sila sa May 4 or May 11 mga sukindig human og pirma dadon dito na sa plenary. So kanang dadon na ito sa plenary, kanang na ang mong complain mga sukindig paminaw unya matag usa ka mga congressman, dunay mga 300 kapin ka mga congressman, hatagan na og matag usag kopya. Hatagan sila kopya para nga ilahan ang hatagan kopya unya si Vice President Sara Duterte hatagan sa nilang kopya. So pag abot na dito sa plenary, unsam nang plenary? Mao na ang hawanan Diyos Kongreso nga tanan nga mga congressman ang 300 sa mga congressman. Unya ilaha dito mga sukindig paminaw nga tan-aon ang complaint tagaan man sila copy Pagkahuman nga doon na sila copy, desisyon na dito kasamang Nestor nga ilahang butuhan. So butog yapon. Inigbuto nila kinahanglan nga makakuha og 1/3 votes. Si ang House para ma-impeach. So Mayo. Mayo. Ingon sang uban katong mga dili gustong ma-impeach nga Mayo ug madayon maig dili. Malagi na nga mas maayo pang impeachment ni Vice President Sara Duterte kay paspas kayo ang ilaha mga sukindig paminang pagtuki. Pero ang investigasyon ganis flood control, ang investigasyon mga sukindig paminang flood control nga kaning mga congressman nga uban nga matod pa na involved, portig yung hinaya. Hinay pas ulan nga inday-inday, Hinay pas umang kasamang Nestor. Hinay pas umang. So man nga inig ka Mayo, mga second week sa Mayo, posible na ni mga sukindig paminaw nga depende na ni sa mga congressman. So magkuhan man sila, magbuto na sila dito. Kinahanglan nga mubutar ang 1/3 ka mga congressman. So naas mga 106. 106 mga sukindig paminaw ka mga congressman ang kinahanglang mubutar. Kinahanglang mubutar, Pagbutar na, butar na sila, pirma na sila dito, pero amot og mo pirma padagoy sila og way ayuda, Amo ni tan-aw nun sad mga sukindig paminaw hakon unsa man ni mubutar sila og ganang naang walay ayuda unsa man kay katurabang na namirma nga mga congressman sa una ni pirma to sila kay tungod kay duna kunoy ayuda. Delikado kunog di sila mobutar basig di sila matagaag ayuda. Munang karon mo na mangutan nata kay sa una doon na mo kunotoy 151 million kada congressman kunon sa katinuod.
Kung sa katinuod ng mga nanggawas balita, pero ay, sa istorya ra tingali ng 150 million. Doon naman kunoy ayuda. Dunay ayuda, dunay uban nga mga congressman nga niingon nga doon na gitinuoy bugti ang kuan pero wa man maingog pila. Wa maingon og pila may madawat nga ayuda. Karon mo na to ang bantayan kay pinirmahay naman pod. Basin og doon na po'y ayuda unya pila naman po kaha ang ilang pirma bugti mga sukindig paminaw sa impeachment ni Vice President Sara. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.